Luya po niyo. Dito na sir. Tutugog ka rin. Dahil mag-itik niyo. Ay, sa akin ka. Sama na ulit. Sige ko. Para sa kuto-kuto. Sa hyper. Dahil mo naglasa. Hindi. Diyan. Matapon sa luwas sa kamot. Hindi mo tulog. Huwag mabuhan. Kaya ba ito ang kutsara na itong taksan. Mura mag nagsalog prutas. Wow. Lain kay glasa. Agwanta mag-islulay naman nakadadlaw bisag wa sa gihyper. Ano sa pangalan ma? Mamita bitbit. Mahatag ko sa imong antibiotic. Gino kami. Ang sakit yung paan, nagpigaman. Gamay na lang. Saan ang ginagmay? Kung nangulo sakit. Sila sa yung sipon? Sir, inom na kadahan tubig. Paano? Kaya na lamig sakit kayo. Sa pa ko siya. 90 over 60. Dia udah menerima permohonan mau ketawa kan ya masih mau kira gitu ya Yung inilaghan na lang? oke Dahil sa kapit yung panini. Hindi ba sa kapit yung panini? Daghan na lang. Kamera lang siya buat. Akong direct. nanti sudah pernah aku reply ya nggak pernah reply itu bang Natural ba na? Basta UTI ay basta mabus ka sa barang ng UTI. oke Di lima ko. lu kayak pembuka pas masih penghapannya pada waktu sejak teks aku reply ya karena pernah apa Diba sila yung pinagtuhon? Plus ka kayo yung anak sa balay na lang siya antibiotic. Take mo kasi marimih yan after nila sa balay. oh nama dulu Sige, thank you. Salamat ma'am. Mataas naman. Nandito ka na. Mag-iipin ako nun ha. Pasipit ako kay Mama Kaya.
90-60. Para yapon kanina. Mm. 96. 93. Nurjindra. Abdusang kuan. Abdusang kuto-kuto. Hindi na mag-select. Di. Hanapon lagi diksos na nagibutang mag-ilis na po. Ha? Hindi nakaandam. Mauli naman ta. Mauli naman ta. Magbutang pa dahil nga mauli naman ta. Ikaw. Ano ka? Siyempre lang yun na magigamay lang. Pero malot ka nagbunta. Hindi na siguro. Rin din mo. Mm. Init ni. Skyflex na Skyflex ito. Liko ka na ra. Init na. Punta ng tubig. Ayun. Kasi ito sa pag-unaw. Bilang pag-uwi. Kaya nga basta tagaan ng tambal. Isa na yung oras. Alas 12. Ikaw na yung buot para makunin. Ito ba yung kot? Ito sa butang. Asa naman to? Unta. Diyan dito. Ang 30 sa ano. Ang makuha ang bayan. Ito ano dito? Ayaw lang ng ikon. Ayaw kayo masakit sa mata ko ulo. Dito pa ikot. Iyukot na lang. Ikot ni. May slide yun eh. Di mo niya mabira. Hindi mo niya muna. Iyukot. Hala lang. Ay, iwas ang naman ka. Ito nga may so, itlog, itlog. Kanay ka ng rasyo sa Muon na ta. ito. Hindi ko tayo.
Kanila may layawin nun. Hindi na ko na ng kanin. Kanirang may luwang inin. Saan ba ko nagari sa baw? Umay lain kuan. Ibra gido mo ni. Saan na giluto? Hindi. Sig malit na ka. Nagbaklay para ba ka? Sakay ko ro ko ay. Korta na dong. Korta. Umay lula. Unsa imong baon? Katong Okay, baon? Kung giatag yung takoyaki, umi takoyaki. Lain basig wala na mi udto diri dong. Ha? Basig wala na mi udto. Basig makauli na mi udto ba? Chatan lang ka na mo og makauli na mi. What? Wala ba ko nagbaw? Ay dito ra kung tagay na nandito na kumuka ko. Isang lasa ni nangahang mga kuan guys. Alahas. Kasi makagawas na may karon. Wa may pang bill. Buko nang daw. Akong kuan guys. Kwinta, sing-sing, mga pendant. Sa kuan siya ni mo padong. Sa pawn shop siya mo padong. Kaya wa pa may kuan. Sweldo dyan. Saan man ka dyan nga na timing man. Nga emergency. Ang kuhan, pasalamat dekos katong dining pahatag ko kanang sponsor nga 10K para tapos kananay bungbung sa kananay taas. Diya kay wa man milahing makuhan kani kalit man lagi ko dari sa emergency. So mo to ang mga nagamit pamalit na mo kuhan tambaw. Diya karon pa may kay bawog pila mo ang bill. Mo nang kanisa lang mga alahas guys, mayang ipang prinda sa dito sa kananay kuhan. Pawn shop kaya langanin no papisweldo sa 27 pa ka ng kuwan sweldo pasalamat na lamang ko sa Ginoo kay nakoy nga na magamit ba kay lisod mo pug mangutang kay lisod pod og nanay pisundunon kada buwan so dako dyan ang katabang nangingana guys nga nate alahas nga pwede natin masangla kay guwangwa dyan makatabang man kuha na midari kagabi duha na kagabi diya tagwan tuman lang ka ng gabi last katupang na yung mga tambaw nga gipang turok na Turok. yung mga dextrose napamay kay bawag pilay ang mga bill kasi karong adlaw makagawas na mi manang magandam na laman midaan guys so, na mga kuan pambayad gawas na ligin ta ko gahapon pero hindi po taas sa bayro ng dari hindi tayo ningan magdoktora di sa kuno ko pagawasan kay i-monitor pa nila gahang kuan infection basi karong adlaw makagawas na mi guys Ninyo na kasi mga Everett. wala pa Malox pa inom mo. Wala kang inom. Mana. Sa uli na sa karon. Wali na. Anong pulot na ako na process na. Di na mong i-process gahapon dako kay bayaran man, bayad na ako sa ospital. Pero i-process kid ha. I-process ko ma'am kay inig panganak niya ma'am. Oh. Karon lang wala kay dako kay bayad ba kog 6,000. Ako na lang ibayad diri ma'am. Sakto sa. Kaya ang giliyok gahapon 6,000 man ang bayaran kay. Di na magpaya sa una nga ang kuan lang 6 months sa una. Oh, naron ma'am ang 1 year na ang 1 year ang imulo yung bayaran nang sobra na bulan imo pa yung ikuan. Muna bitan na ilaharon. Lahi natingagan ko sa una ko. Usab ng PhilHealth ron. Tungod siguro atong pag-pandemic ma'am kay sa una atong sa Manila po ni siya na ospital. Ang gibayaran ginako to kuan ra 6 months nabil na mo. Karon lahi na. 1 year na bitan. 1 year na jud. Magpa-check up pag mga doktor ita. Balik na pud mi sa OB. Pero na kaya to niya. Wala na pa. Wala pa bisa ay wala pa rebe. Kay ito 100/60. Ano yung response? unti-unti maghagdan. 90/60. Okay lang na 90/60. Sa tepiliado, big. Murag pa to si Doc ha. Sige ma'am. Kaya kung yun siya maulit mo, bisag mga alas 10 or 9:30,
Ato lang ito. Silong. Sa billing. Sige ma'am, salamat ma'am. Okay ka na? Kaya aigda na. Kigdal. Hindi mo aigda. Sa test Kunya, ano sa magpa... Natal? Ugma dok. Pre. Balik mi ugma. Ayaw na lang, para ugma na lang. Nantal, Pagkaro magbalik. Balik na lang mi ugma dok. Mo out na lang meron. Balik na lang yung Ay, kubog mo naman mo sa... Pundasyon. Ayaw ka na itang Dire, bisa gamay wala na ito. Gamay na lang. Ang lang lagi na. Ay, Ito, parang makuha yung wala ka musuka. wala na po. 9. Sakit lang ang ulo. Nakalitan ko sipon. Ang bisip umupog ka. Para sisa mo lang, ay. Sis man ang para sisa mo. Nakalitan daw sa kusipon nga tubig. Nung lagdahong tubig, eh. May go home. Sa mga to imong kuan si Fixan. Di ba na? Katong gi-resita na mo dok. I-continue lang kay wala na may kuan. Pila man ang i-kuha dok. Pila ka adlaw diri. Pila na akong ipuno ato. 10 days man to yung gingon. Hindi. Hindi nabawasan naman kay Pila man kato ka kuan mong napalit. ay upat pa man to akong gipalit ta kay katong Ikuan ni mo tindis. diretso to 10 days. Punan to nako. Sige. Nya, unsa niya palit mo sa iron? Nakapalit pag ko unom ra to ka buok. Ako pa tong punan. Ginam na nila. Wala pa, karong buntag wala pa. Okay, talagsa na lang. Talagsa na lang. Ilan palagsa. Occasional. Isige itong maalok nimo. Ha? Isige sa to ginom dok. Inig. Occasional. So sa kadlaw kapila man pa imnon ako. Katulog. Katulo kada magkaon. Katungkwan. Inom ni mo sa Iberet. Kaya na mo gunay ayon. Siyempre mo. Kuan-kuan gamay. Palo-api o maalok. Ha? Occasional. Ano ka ba? Dito ay mong buwan. Gana na pamakaon. Gana na. Ako na siyang gipakaon pa ng buntag. Nga ko lang pangaliko. Napa. Dala siguro na sa kwando pagbuntis. Anak yun. Sila man tayo sibig-sibig mo. Namubaro ko ba? Malat malipong ka. Hemoglobin 12. Isige lang itong iron mo. Ano yung kada adlaw? Ngayon ito kay tasog iron. Kausaram to dok sa kadlaw dok sa? Continuous. Iberet man to sa... Kung yatang niyo. Mantap po. Ano si Pitsahin. Ipaliksin man yung si Pitsahin. Mantap. Paduha. Ha? Buntag o gabi eh.
Okay naman to nang lahat ng susuan. Finish ko. Ini kung magkaon na, Dok, sa? Oh, Hindi mo nagkaon. Yung pamahaw din yung manok panihapon. Yeah, repeat your analysis after 10 days. Sumpay ni sa kuan ba sa katong gipaagi sa dextrose. Oo. UTI man, ako kutang dari UTI. UTI, gastritis, pila may kuan sa kuan dayo UTI? Pila man? Oh, non-filial ni? Nasa na sila daw. Non-filial. Sige. UTI, gastritis. Nya nagmangala pagod. Mama po na. Di mo ba magparehas na yung ano eh? Magbuntis. Naaray. Wala ray kabili mo ko. Murarag wala. Ito nga kong panganay, murag wala ra to. Pero karon kay laki, alagan ko. Depende lagi. Hindi ko kasuway atong malipong. Kasi mo bitaw lagi ko ano ko kag-iberet kay taas nga yun. Okay. Ikaw na kunya na lang kay. Kung ano man ina pa ni. Sige, Dok, at least na muna ako dito. Salamat, Dok. Oh. Unya, mami mag-ubi din. Kano sa may magpaluwap sa imo ha? Magpaluwap kami sa imo ha? Pwede naman ni Konda mo ni sa ubi na lang. Ato lang sa ubi, ma'am. Sige. Si Doc may pangutan na yun. Sige. Sana ito, ma. Salamat. Hindi mga ito, ang bisag mga 10:30 lang ha. Okay na pa ng chattingan. Sige, ma'am. Or 10. Pwede na 10. Igong sus ka naman na pa sa. Bago pa, kanina ng mga alas 10 siguro ka to na. Saman tiwaso ninyo kana. Otto na lang kaya Utog ni. sa kuwan mo, Dok. Otto na lang. Sayang tayo. Sayang. Oh, dito. Sige, Dok. Salamat, Dok. Di atong kusugam. Gamay. Okay. Sayang pagdihudton. Bahuroton na lang. Oh. Mahal ra ba ni? Ana. Dinner mo kay katulad. Ato lang Hindi ko. siya na pagka alas 3 kanina mo siguro to. Ukos gandog taman. Magkuan ka, mag-idima imong kuan nga magkutasan. Mga ginahinayan ra. Dili ko so dili dinay. Okay. Sakto ra. Okay, salamat, Dok. Salamat kayo, Dok. Sige, ang pingi kay ikaduha pa man. Salamat, Dok. Kaya ako abin mo, natagam ko kay pila naging primary elderly. Ang anak ko 34 naman. Kanya, Unang panganak ni Dok, 34? ha? Unang panganak? Oo, sarap yun. Ako lagi, puro si Pakuhapit ko masisari. Ay, isa ra din mong anak. Sarap. Namihiwa daw ang anak, masarap po yung anak. Ningliwat po. Itatun ka ayaw. Sige, salamat, Dok. Guys, kaloy sa Ginoo, guys, ning bisita nas doktora kanina, di mo to nga kuan karon makagawas na mi. Muling na mi. Kita-kita na naman ta dito sa kuan, guys. Bye. Kaya ato ko dito magkananay diretso kanang inom sa kanang antibiotic para sa kananay ang UTI sa vitamins para sa ang kananay dugo. Maghuwat na lang man may og karon nagbisita tantangan na laman ning kuan dextrose. Okay, mo kuan na mi muli na mi. Dagan kayong salamat guys sa inyo ang mga pagampo sa recovery. Ja, karon makauli na ko pero ug mabalik gyapon mi dani para para check up sa kananayang ubi ang prenatal. Kita gyapon ta dani guys ugma. Nada yun ang hipos na sa mga gamit kay muli na mi. Bakwit na, guys. Ay, natapos din. Tapos din ang pinagdaanan. Salamat ko sa kanang nahi hanggi sanglang nga kanang nahi kuan kwintas kay
himala kay taas kuno og dawat a gold karon, nadawat og 14K. Agahang mga kuan guys, kwenta, japi lay atong bill. Hagamang bill guys, 7,000. Salamat kadyo ko sa Ginoo kay salamat kadyo ko sa Ginoo kay nakasalba agahang kuan. Katong nay alahas kay magilain makuanan. Pamilain makuhaan. Dakong tabang na nga na guys nga mamalitag nga ng alahas ba kay in case emergency ug wag gid makuha ang kwarta. Pwede man natin dadun sa kananay pawn shop. Maro to guys, daghang kanang salamat guys sa inyo mga pagampo sa ang kanang recovery Kahit pamati mo. Ano ba rin ako ganito? Yung gani. Pero mauli ra man ka nang Ha? Mabalik ka, uma. Nasidisi ka wala? mana mana. Siguro sakto na siguro nitong buntis. mo bitaw ni Doc bitaw. Kanang ka uma ka nang balik man gid ha para mas may magud nang makatanaw jud ka. Mubalik jud mi ma'am kay wa pa man mi magpakuan jud og kanang ubi ka. Karon pa gid ugma pa man unta na-admit mo sa tungod atong iyang kuan god. Okay. Naun naman. Nung tambal ay beret nakainom naman ka no. Kani imong Iberet is once a day ra ni siya 8 AM. Multivitamins na nimo sa pwede ra. Kada buntag na naman magkaon. Yeah, si Furoxime nga 500 mg per tablet, continue ra ta kay Mao man siguro nang resita niya ni Doc ka ang gihatag ba? Para sa UTI. Oh. Si Furoxime. Napaka for 4 days na lang ta kay 4 days na lang. naman ta, oh. Kaduha na sa kadlaw ma'am. Ah sige. Ha? Yeah. Balik ta diri ugma for check up dayon repeat yo ilang ta. Ipakain na ni Doc mo repeat ba kag yo i-kuan niya or Ilig balik na mo ugma diha na sa kuan dito mi sa OB. Yeah. Diha ra gyapon. Nya ra gyapon. Kung unsay ka ni Doc, iso telepon niya nagyati ay ka niya imong gitambak imong giinom nga sa Furoxime imong giinom. Para makuan ka niya. Balik 4 days na lang pula na to. Na naman ko upat ka buok kay gipapalit atong kuan. Sige mo, lakaw na mo ron. Karon na. Sige mo, sa kong chair ha. Wheelchair lang ma'am kay mudugay mo kuan sa malipong mo sagod. Kan og ka Skyflakes. Ka og Skyflakes. Ayun na. First trimester pa mo. Mo tanga na si doktor kasi kanay lipong-lipong dalapod sa kuan ba. Mawa atong kuan. Oh. Pwede ra ka sa kaon. Ika ka sa kaon. Dili. Usahay. Unsay mo morning sickness? Morning or evening? At least morning. Ang ubay na Morning kagabi sickness ka na. i-udto. Lagi mo kanalagi. Buntag na ya kay masig diwal-diwal. Kaon ko na kay gustong kanon, naguman ako kaon, gusto ko kanon. Dili ka may nangana sir. Dili siya. Ito ay kapit eh, basta imo kung Pero sa ako ang panganay kay wala siya ko'y gibati. Karon pa. Para anak mong yun na, lain-lain. Gamay lang ha. Sakit ka man. Depress lang sa niya. Magtawag sa kung kuan. Kung ano ang wheelchair. Sakit na. Sige, thank you. Thank you. Buka lang wheelchair mo man. Lagi na lang mapapindaan kaya aron di na mag Shoot na yung mask be.
Halimong ko eh. Okay. Halimong sakay. Oh, ako rang ikuan. Lingkod siya kay pangin sa. Sakit agang o. Sakit yung ulo. Ang gawas yung sikul. Idawas? Kaya may kadagang tubig. Agang tiil si Murag naman nas. May nakula ka, si mahigda. Sige naman kagigda. Yan, sa may paminaw mo. Pwede yan, may kalito. Hindi na kaya Bilag may sa- sakit. Ha? Kalito mo. Ang kalito. Hindi na kayo sakit man. Di ka kaya gahapon nga. Di kaya gahapon nga. Sakit kayo kung kilo Kana ka dahil. UTI ay na tuloy man gyapon naman gyapon gihatag. Nagya pa niya tagatambal. Balik kami. Balik man po mo. Balik man may ugma. May baon.